Mame, ang mamngay. Adi inang ti ka iskilak. Oh. Ag-donate ka no ti spaghetti to no Teacher's Day. Nya? Ag-donate ti spaghetti to no Teacher's Day? Mame. Ay, pabida mo data nga inang ti classmate mo ah. Ay nabay ang anak ta no maalak ko di sahod ko ti tupad. Adi maalak ti akap kung marilis ko di lending ko. Santo pa'y iyo may di bumbay di utangag. Igatangan tanto ni Ma'am Yu ti iPhone 15 Pro Max. Santo, agpalitson pa ka akto pa'y to no Teacher's Day. Oh, mame. Aman, ay naapo, handak nga hamhamunan dagita nga ininang. Hanak pa'y nga lubog ti utang, anak. Mame, Kaya anak. ang mamngay. Oh, Adi inang ti ka iskilak. ang kaya. Agpaaramid ka no ti kwa. Gripo i-diskulan mi, mame. Nga, gripo, agparami ti gripo di eskwelahan nyo. Mame. Ay, talaga nga dati bida-bida nga inang di eskwelahan nyo na. Ay naku anak, bayam tay pa-tiles kung to dagi di garden nyo. Baka mas daaw dan tulatan anak. At the swimming pool nanto di school yun. Ina,